Gilayon nga giaksyonan sa kapulisan ang social media threat nga mikaila pag-usab sa dakbayan ning General Santos City. Sumala ni Police Captain Renato Paclibar, ang Deputy Station Commander sa Bula Police Station, nga nagpadayon ang ilang investigasyon kalabot sa maong hulga. Dugang pa sa opisyal, dili pa sila makahimo og tukmang pag-ila sa identidad sa suspek. Apan ilang gipasalig nga lawom og komprehensibong investigasyon ang ilang ipahigayon aron nga masuta kung kinsa ang responsable sa pagpakaylap sa maong hulga. Sa isayosab ni Police Captain Paclibar nga posible nga estudyante lamang ang responsable sa pagpakaylap sa maong threat. Apan wala sila nagatutok sa usa lamang ka anggulo sa ilang investigasyon. Ano sa nato, di siya taka-specific maka-pinpoint yun sa ato ang kay so far, gina-consider po nato ang ilang ang ilang rights po, ginatanaw pa lang mga background. Dili na to i-discount ang possibility na student po, pero siyempre, di lang ta mag-stick sa isa ka-angle. Kahinumduman nga human sa sunod-sunod nga insidente sa kapintasan sa mga tulunghaan, ang Police Regional Office 12 ang naka-full alert status aron nga malikayan ang bisan unsang bahad sa panahon sa klase. Ang report gikan sa patrol. Ini si Bombo Nova Juma and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, their trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!